Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na punta mga higala, dini nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Brando Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, Pitsa 28 na kini sa bulan sa Enero tuig 2025 ug padayon kita manghigala sa atoa nga mga buhat tono ni ining kabuntuhon. Aboy na manghigala ato dahil nga timbayaon usab ug may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Polito B. Cortez nato karon sa Manila, no? Ato ang Episcopal Vicar, no? Mga Episcopal Vicars nato ing manusab ang atoa si Monsignor kining Marino Ibo diri sa may North South District, si Monsignor Albert Erasmo Bohol diri sa may North District, o manusab dito sa isla sa Siquijor si Monsignor Larry Katubig. Ayan, no? O ang ato pod nga kanang Vicar General, no, si Monsignor Glenn Corsiga. O manusab ang tanan gyud nga mga Vicar for Rain, no? Kumusta naman ang hinaot kita nga ana ang kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Hala, no? Padayon ta sa atoa nga mga buhatonon ug ato dayong timbayaon usab ug may mudto nga atong mga lay ministers, ang ato ang mga MBGs, no? MBGs, mura magkatong kantang mga BG, mga BGs ba? MBGs, no, yung ana. So o gagako ba mga membro mga higala sa akong commission sa Commission on Migrants and Itinerant People, magtiayon nga si kining Yuyong o si Eli Mapili, no, o nga manusab si Mike ug ngayahang kapikas, no, ug nga manusab ang ako ang kining gitawag na tuko lay coordinator, no, si Sister kining Australiana sa mga higala. So ato nga timbayaon mga higala, no, o gingamanusab sa ato ang mga kaigsuunan nga naminaw karon kanato, no, ang ato karon nga naminaw karon kanato Sister Los Australianes, no, ang ako ang lay coordinator sa Commission on Migrants and Itinerant People. Ayan, no. Bino ato dahil nga timbayaon usab og mayong mudto ang ato ang tanan nga mga kaparian. Igarbe na gyud ang akong mga classmates, no, si Padre Ubing Masyon din sa isla sa Siquijor, sa parokya sa Larina. Inga manusab diri sa parokya sa Himalalod si Padre Dami Hiramis ug diri sa Kwasay Parish sa kining sa mga ning lugar kining Batinggil, no, giyang kauban na si Father Tonton Arnaiz, ug ang iyang kauban din na, no, si Parings, no. Ang ako nga amigo nga pari si Father Dodong Ruiz. Ayan, no. Og nga manusab ang tanan gyud na akong classmate po din na sa Cebu, no, si Father Joseph Anore, si Father Peter Cesario, si Father Omen Mahusay, si Father Kipling Agravante, si Father Glenn Banson, si Monsignor Tingting Angkahas, og nga manusab si Padre Joseph Anore, si Father Joey Belsinya, o manusab si Father Romrom Narca. O nya din sa Maasin si Padre Dodong Cordobes o si Father Samuel Papa. Of course, nakalimtan ako sa Cebu, si Father Oni Rosa Rosso. O yan, no? Sorry kayo ha kung doon naman ang kalimtan, ikabaluan naman inyong classmate nga medyo gungal sina. Abino ang mga parokyano, kumusta na, no? Kumusta na ang akong mga parokyano kaniadto? Abino ari kita mangigala sa CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon, 300 years, no, sa bull of approbation of the Brothers of Christian School, no, gisaulog sa Santuario de La Salle, Binyan, Laguna, ug ang nagmisa mao si Archbishop Charles John Brown. Kining mga higalang kining Brothers of Christian School mao kini ang mga matud pa mga sa mga taga Lasal mga higala, no, mga brothers, no, mga Lasal brothers ti sila, no. Unya sila maoy mga nagdumala ining eskwelahan sa Lasal. Ingon niya. O niya ari kita sa
Vatican News mahigala, Interreligious Dialogue Dicastery dito sa kining Vatican aduna nay bag-o nga pangulo nga mao si Cardinal Kubakad. No, Kubakad. Ayan. Nala no, may mundo na kanadon tanan ay hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Bueno, arita manggala sa ato ang Saint of the Day. Bueno, ang atong Saint of the Day karon manghigala usa kini kamayng laki nga theologian nga mutubag sa pangalan og no, September 28 ang ato karon nga kining January 28 sa pamahigala ha. Sa naman to. Ang ato karon nga theologian, ang ato karong Saint of the Day o sa kini kabanggiitan manghigala nga theologian nga mao si Santo Tomas Aquinas, Saint Thomas Aquinas, no? Bino kini si Saint Thomas Aquinas natawo siya ni atong tuig 1225, no? Unya natawo namatay ni atong 1274. Unya membro kini siya manghigala sa Dominican Order. Unya he finished his studies under the guidance of Saint Albert the Great. Nga nahimo ni siyang professor sa College of Paris, director of the Dominican School of Rome and Viterbo, and he combated many heresy, famous for his writings, Unity, Harmony, and Continuity of and Reason, Faith and Continuity of Faith and Reason. Ang iyahang pinakapopular gyud manghigala nga tinulat mao kining Summa Theologica. Yan namatay siya na atong March 7, 1274 o niya giila siya sa title nga Doctor of the Church and Angelic Doctor, no? So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, ang banggiitan, no, nga theologo nga mao si San Santo Tomas de Aquino or Saint Thomas Aquinas. Okay. Nahala, ari na ta mahigala sa ato nga ari na ta sa atong mga pangutana sa usa ka awit. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay ra kay ko pa dahil wala na juga problema. O sa wala problema nga naniwang naman ka. Ay inana gud matigulang ta pa dahil muhugo gid ta gamay. Ay pagklaro din ha mura na ba kagiubo. Ay ingon ana gud nang tigulang pa dahil ubhon gid ta gamay. Nga mo no nga naman laging murag gatakiang naman lagi ka. Ay gud ana gud nang tigulang pa dahil mutaki ang kita gamay. Di po ka madali ha. Ingon na ginang tigulang pa dahil di po ta madali gamay. Nala, no? May mga na kanatuntanan mga higala, no? O ginga manusab. Kumusta naman ka, Mr. Cheng? Ako ka nakakupader, no? Sa may sa naka-okay ni mong insika ka. Ay, nabugad-bugad pa din ako. Karami mga insik, mga negosyante may kaya may ba? Mga negosyante may kaya may pader, oh. Kanang hinong kabahig negosyo, di mo madali. Nangapikot na gumong ni negosyo. Tino ka na, Father, oh, mo na nakapapikot sa mata kasi yung tuon mo sa pagpagdako sigaran siya ba? Pasintabi ha sa mga Chinese Pinoy, no? Asa man ka mangita og insik nga dakog mata. Kanang mita sa mga insik pikot ganag mata, no? Kini no, mga Pilipino na pikot og mata na ako'y gamay mata, do na gani gyud walay mata. Dili nakakita. Ano? Naalala may mundo na kanatong tanan mga gala. So, ang unang pangutana, what happens to a baby without being baptized? No, kana bitaw namatay ba? No? Kana bitaw what happens to a baby who died without being baptized? No, what happens to a baby who died without being baptized? Sa CCC number 12161, no, kaning Catechism of the Catholic Church number 1261, as regards children who have died without baptism, the Church can only entrust them to the mercy of God, as she does in her funeral rites for them. Indeed, the great mercy of God, who desires that all men should be saved, and Jesus' tenderness towards children, which caused him to say, "Let the children come to me, do not hinder them. Allow us to hope that there is a way of a situation for children who have died without baptism to be saved." Ayan, no? Sa ito pa, mag-agad na ni sa
kaluoy sa Ginoo. Okay. Number 2, question. Is the selling of blessed sacramentals valid? Nasa to pa kining pagbaligya sa mga binditado nga mga rosaryuhan, mga istampa, mga krusipiho, ug daghan pang uban. Okay ra ba ni? Ang tubag nga na daghan na kayong rosaryuhan nga binditado, pwede na bang ibaligya pa na? Ang tubag ni ana dili. No. Kaya kung imo nang ibaligya, ikaw nga nagbaligya ug ikaw nga nagpalit, no, makasala mo, no? Kaya ang sala na mao gitawag og simony. S-I-M-O-N-Y. Simony, no? Making profit of sacred things. Making profit out of sacred things. Okay, klaro? Sa iyo nagbaligya ha. Doon na kinailhan manghigala nga tag-iya o kapilya nga gidonate na niya, verbal donation. Gibaligya man hinoon. Murag maigo-igo gyud ni manghigala ni ining mao nga pangutana, no? Selling of blessed sacramentals. Katong kapilyahan ng sacramental na ba yato? Okay, parayon ta manghigala pwede ra maming mo appeal o Bible study sa mga laing relihiyon. Ang tubag ni ana dili. Ayaw, no? Because we have different situations. So, if you listen to Protestant Bible study, may puruhan nga maka-confuse na sa imong pagtuo. So, ayaw ra, no? Ayaw ra. Kung malibog unya hinuon ka, murag gidangat nimo. So, ayaw ra apil-apil og Bible study dito. Bisan Bible sharing, kaya waday kalibutan, kanang ilang giingong Bible sharing, basig Bible study na ayaw ra. Adto ra gyud ka maminaw o moapil sa mga Bible study sa Katolikong pagtuo. Okay, clerics. Ito laing pangutana. What are the effects of the sacrament of confession to a person? Unsa man ang epekto sa sakramento sa kumpisal ngadto sa katao? By the way, sa St. Joseph Baltimore Catechism number 382, one of the effects of the sacrament of confession to a person is restoration or increase of sanctifying grace. Sa ito pa, mapahiuli ka sa grasya nga makasantos pinaagi niya na, no? Kung atong basahon sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 2, ang inyong himuong kalapasan mo'y nag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala mo'y hinungdan sa inyong pagpahilayo, sa iyang pagpahilayo kaninyo. Aron na dili na siya makadungog kaninyo, no? Kuyawa ni manggala, no? Isaias kapitulo 59 bersikulo 2. Ang inyong himuong kalapasan mo'y mag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala mo'y hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili na siya makadungog kaninyo. Nakuyawan man tayo ni manggala nga kung makasala dahil tadi na ganahang maminaw ning Ginoo nato. May natong hilak-hilak manghigala kinangayo tagpanabang wa na deta paminawas Ginoo tungod kay dagko kay tagsala munang aron mahimo mabalik maminaw na pugbalik kanato ang Ginoo unsay buhaton mangong pisal kay masud pa confession can restore or increase our sanctifying grace. Okay, no, sa Lucas kapitulo 19 kapitulo 10 kay ang mianhi ang anak sa tao aron pagpangita o pagluwas sa mga makasasala. Unya ko natong basahon po sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 16, busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan. Nya sa Juan kapitulo 20 bersikulo 22-23, gisulti niya kini ug inyang giingnan ang mga apostoles, dawatan ninyo ang Espiritu Santo, no? Kung ang kinsang mga sala inyong pasayloon, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Muna, no? So muna nga kinahanglan gid ay nga mangumpisal aron nga mapasaylo ang atong mga sala. Okay, no? Klaro? So muna, no? So ari kitang sa laing pangutana. Is it biblical to celebrate fiesta? Ang tubag ni ana, yes. Sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 2, ang Ginoo miingon ngang Moises, sultihi ang mga tawo nga mao kini ang kapistahan nga gitagal sa Ginoo aron sa ulugo ninyo ang inyong ug imantala ingon nga mga balang adlaw sa panagtigom. Sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 5 hangtod sa 6,
ang ika-14 kaadlaw sa unang bulan mao ang kapistahan sa pagsaylo, ug ang 15 kaadlaw, ika-15 sa kaadlaw mo gihapong bulana ang pangkapistahan sa pan nga walay pagtubo. Kini kung kapistahan may gala sa in English the feast magud ni. Unya ang Binisaya ginato sa pista sa feast ba, F-E-A-S-T, fiesta ba yan? Ang diri lang sa Biblia kay ilahang gibinisaya jud pag ay pangilin. Pero tinud na lang kanang feast, fiesta gina siya sa Binisaya. Although nga kinat sila na. Unya sa unang sulat di San Pablo ngadto sa Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 19 sa 21, ayaw ninyong santaa ang Espiritu Santo ug ayaw tamaya ang mga mensahe sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo. O no? Sa unang sulat ni San Pablo nga sa Corinto kapitulo 10 bersikulo 31, busa kung mukaon umiinom kamo ug magbuhat bisan unsa buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Dios. No, kini atong pagpangaon manghigala, kini atong pag-inom panalangsa ginagmay ragot, no? Ato kining gibuhat pagpasidungog sa Dios. Muna gitawag og fiesta. Okay, no, last tong higala nga pangutana. What is the difference between the word Catholics and Christians? Are all Christians Catholics? Ayan, no? Abi no higala, dunay mga panahon nga ang mga Kristiyanos giila nga Katoliko. No? Giila nga Katoliko. Meaning universal. Karong mga panahon na dili na ang tanan nga Kristiyanos Katoliko. Kay doon na may lain nga mga denominasyon, no? Doon na may lain nga mga denominations. No man no? So kung moingon kita nga unsa may kalainan sa Catholic o sa Christian, sa tinud-anay lang wala ginay kalainan. Pero kanang pangutana, are all Christians Catholics? No. Doon ay mga Kristiyanos nga dili Katoliko. Not all Catholics are Christians. Non-practicing can no longer be called a Catholic. Okay, no? Klaro? No? Ari kita mo rato katong pangutana. So salamat ha sa inyong pag-iubang kanako. Kumusta naman mo? Nang hinaot ko manghigala nga wala gyud mo gihambing sakit, walay ubo, wala labad sa ulo, wala tanan, no? Pero ganin ginhawa pa. Ako na yung timbayaon ug may muto usab. Ang ako ang gawix din na sa Kalumbuyan, si Wixga, no? Si Wixga Padre Christian Durango. Okay, daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.